Nara sir, oh. Ay, Salamat kayo sir ha. Oh. Balik-balik sa amo shop ha. Pabalik-balik ka pagkagangyo ha. Nailad yun ako inchik. 150 ra niya, naik ako napalit. Ay, daw. Ako ra jud inchik, wala hardware ba? Ay, darada ay, oh. Pertiha gyud ako ani papalapit swerte oy. Wala jud ko mahay palit ko ani bangkiruhan ba. Tara, man, grabe liso. Atbang nila siya diri sa Chowking sa center point. Ay, ay! Ay! Customer oh. Mabalit ko sa... Usa man ni? Kuha ako ni, trabahante na ako ni. Trabahante? Oo, trabahante. Mura man, anito. Ayaw, ana, Kung sa mga gusto mo sapatos, dakhan mi sapatos na ria. Nami dagang mo sapatos diri 24999. So, usa may, usa may guskwap? Usa may mas bestseller ninyo diri ang, nga design? Kani tanan, sir, bestseller, tiyuda mo ni siya tanan. Unya, ay ito sa tanan ron. Dili po pwede inaana. Kung dakhan ka kwarta, pwede na po. Kani So, sir, ano kani yung sir. pro? Kani ako kro, oh. Ayaw, dili ko na gusto. O sa imo gusto? Kanila ako, abe. Kana? Kanila ako? Unsa size? Unsa size? Size 40. Size 40. Kuha size 40. Gusto na ako ikaw mukuha, ha? Nga, mauna ni Ron, unsaon pagkabot. Paning kamot! Usaon mo na pag-abot na kay para mahalinan ka! Ani na lang. O sige, abaka. Iyo ang baglaw? Kulang, sa height ako trabahan. Kuha na mo niya sa servicer kay magpaabot na ko diri, ah. Sige. Paabot lang dito. Kari, kuha. Ako lang kuha, dili makakabalo, eh. Pero hatod customer na ko. Okay, so pila ganin ni inyong ano diri gani? Naa mo i-promo karon? Naami promo, sir. Naami 24999. 24999? O, basta naaka, uyab. Gusto ni mo palitan. Wala ko Pili uya. na lang. Dako na kay siya. So gusto na ko mas gamay pa. Siguro mga size 38. Sige na, kuha na ko niyo nito. Okay. Pakuha siya, ha. Ikaw, Gusto kuha. na ko kaya. Lakaw. Kuha dito, lakaw. Kuha ka dito. Kuha ka dito. Lain na pag ulo anay mo ang trabahante mo ra magbukong. Ayaw na, ina na. Asa man nami. Hara, kuha ka dala. Ambaka. Dako lagi ni. Gusto na ko gamay. Kamay daw iya. Kita iya, ha? Balik na. Sir, darang size imong gi-order oh. Kaya po di mo, gagmay kay kagtiil. So, okay na ni siya. So, tawagan sa'yo mga amo dito, Bi. Kaya na ako ingon ba? Ay, boss. Usama na. Tawag customer. Alis sa siya, sir. Usa So, problema ang ni mo, imuha sir. promo man sa mo sapatos, sir, is 299. So, pwede ba ang taog ka ng makahangyo pa unta ko ba? Usa hangyo. Kanang 299 man siya. So, pwede ba isa ra akong paliton? Ha? Pero hangyo una ko siya og 150 lang ang isa. Ni, 150? Dili na pwede. Uy, Luki, intik, anak. Kailangan, palit ka na 24999. Kasi nakauya ba? Hatag Wala mo magigoy. sa iya, ha? Ako ra gani mo suki nino kay pag-construction gani na ako, no? Sige. 150 lang. Sige, 150. Sige, 150. Oh. Gusto rin 150? Oh. Sige. Asa na magbayad? Dito Dito lang to ako sa cashier. Dito ko cashier, oh. Dali na lang ko. Ako lang bayar. Nara, sir, oh. Ay, Salamat salamat kayo, kayo, sir, ha? oh. Balik-balik sa amo shop, ha? Pabalik-balik ka pagkagangyo, ha? Oh, walang Salamat. problema na. Hangyo-hangyo rata. Patos! Nailad yun ako inchik. 150 ra niya, naik ako napalit. Ay, daw. Napuro maniwala! Ay, ako man din nailad ato inchika ko,